Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Karon gisaulog nato sa simbahan ang Trinity Sunday, Domingo sa Santissima Trinidad. Atong pahinomdom dinhi or gipahinomduman kita sa atong simbahan nga ang atong pagtuo nakasentro sa usa ka Dios ug tulo ka personas, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Usa kini ka doktrina, usa ka misteryo nga gipadayag sa atong Ginoong Hesukristo diha sa balaang kasulatan. Atong iampo ang atong kalibutan na unta magsunod sa mga pagtulunan sa Holy Trinity. Labi na gyud ang kahiusa o ang paghigugmaay sa usag-usa. Ang ato sang mga leaders, labi na dinis atong nasod, magkahiusa unta o maghigugmaay alang sa kalambuan sa atong katawhan, labi nas mga kabus o mga sinalikway. Ang ato sa dinhing mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagis pagpamalit aning atong mga raffle tickets para sa atong mga proyekto nga unta padayon silang makatagamtam sa mga grasya nga ilang gikinahanglan matag adlaw gikan sa Holy Trinity. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagatuwa ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. Dios nga amahan nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuoran ug sa espiritu sa kasantos nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahang nga misteryo, ihatag kanamo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo, ang pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad, o pagsimba sa iyang kahiusa, diha sa gahom sa iyang kahalangdon, pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Busa nagtabas si Moises og duha ka papan nga bato sama sa unang duha ka papan, og sayo pagasunod buntag mitunga siya sa bukid sa Sinai, og gidala niya ang duha ka papan nga bato sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya mikunsad ang Ginoo nga gilimisan sa panganod, og nagbarog didto uban ni Moises, o gilitok niya ang iyang ngalan, ang Ginoo. Miagi ang Ginoo sa atubangan ni Moises og miingon, "Ako ang Ginoo, ang Dios nga maluluy-on. Dili ako daling masuko, og hupong sa gugmang walay paglubad og matinumanon." Mihapa dayon sa yuta si Moises og misimba. Miingon siya, "Kung tinuod gayud nga nahimuot ka kanako, hangyoon ko ikaw, Ginoo, sa pag-uban kanamo. Tiga kaayog kasing-kasing kining maong katawhan, apan pasaylua ang among pagkadautan ug ang among kasalanan, ug dawata kami ingon nga imo na." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw, Ginoo, Diyos sa among mga katigulangan. Angay ikaw daigon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Ug daigon ang imong balaan, ug mahimaya ug ngalan. Angay daigon ug bayawon, labaw sa tanang katuigan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw diha sa templo, sa imong balaang himaya. Angay ikaw daigon o bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan.
Daigon ikaw diha sa trono, sa imong kingharian. Angay ikaw daigon o bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw nga nagadungaw ngadto sa mga kahiladman, gikan sa imong trono diha sa mga kerubin. Angay ikaw daigon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw diha sa ali sa kalangitan. Angay ikaw daigon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Karon mga igsuon, manamilit na ako. Paningkamuti ninyo nga mahingpit kamo, pamatia ang akong mga hangyo, paghiusa kamo ug pagmakigdaiton. Maguban unta kaninyo ang Dios sa gugma ug kalinaw. Pagpangumustahay kamo uban sa halok nga inigsuon. Nangumusta kaninyo ang tanang katawhan sa Dios. Maguban unta kaninyong tanan ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang pagpakig-ambit sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus mingon kang Nicodemo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dili lang ta maningkamot pag-explain nganong usa ka Dios unya tulo ka personas. Ato lang yan ang diskubrihon kung mga matay na ta kay igabot nato didto sa langit tug-anan man ta sa matuod nga kamatuoran samtang ni ata dinhi maglibog ta. Ato na lang tingaling hisgutan unsa may kaayuhan nga ikahatag nining Trinity or Triad. Ang Holy Trinity nagtudlo nato nga necessary kinahanglanon kaayo ang kahiusa, unity. Dinyay mong tupad ing na nagkahiusa ra ka. Usahay dili magkahiusa ang atong hunahuna, ang atong gibati ug ang atong gibuhat. The thought, the feeling, and the action. Naiusahay, imong gibuhat, pero wa nimo hunahunaa. Nasa usahay, imong gibuhat, wa sa kay pagbati. Para ning pagsimba ba? Ana, gihunahuna jud ka nimo nga mosimba ka. Or nahadlok lang ka, nibati lang kag kahadlok anang niguroy nimo padong dinhi. Ana ba? Nya mo na igabot nimo dinhi, tuog ana. Nya iganhi sad nimo wa sa ka magdag para ihog kolekta. Ngano man, wa man ka maghunahuna nga mosimba, wa sa ka kasabot nganong mosimba unsay buhaton nga mosimba. So kinahanglan hiusaha na tin-aw ang imong hunahuna, ang imong gibati ug ang imong buhaton. Sama pananglitan sa atong nasod. Unsaon pan paghiusa, kinahanglan nga magkahiusa ang atong three branches of government, ang executive, ang legislative, ug ang judiciary. Ngana. Yan ay panultihon nga nag-ingon, united we stand, divided we fall. Agree, disagree? Kinsa dinhi ang moingon, ako padre, wa jud ko kasuway nga na hugno kay united kaayo ko sa akong kinabuhi. Taas ang kamot. Nang wa jud ka na failure ba? Usa ra ka buok ni isa wa sad nay klaro. Kada nato failure, dunay mga necessary part sa atong kinabuhi nga atong gidisregard mo nang na failure ka. Sakit kag cancer. Basin sige kag kaog chemical, wa ka nag-amping nga kanang organic nga pagkaon mao gyud tana pero wa man sagoy lami. Basig kuwang kastog mao na karon nagi-anemic na ka, malipong na ka, matumba lang kag kalit. Mag-vertigo na ka, kuwang ka permistog. Mga inana ba? Doon na kay gidisregard. Nabitay akong gisunod-sunod kanas Doktora Grace Rohotan, kanang iyang LCF, ano to? LCF, SS,
Ano is LCF? Ano yan? SSM. Ano day? Muna ako nakatunan ba? LCF, SSM. Nga kundi lang kuno na i-disregard. Pero ang pinaka-basic yun diha is the LCF. Masa mo na siya? Low carb and fasting. Low carb, imong kanon, unya mag-fasting sa average of mga 14 to 16 hours every day. Nya dayon SSM kadtong sleep, sunlight, and mobility. Kinahanglan do na kay proper sleep, enough sunlight, o enough movement. Ana ko mo kuno na ingredients sa health. Ingon sila. Ambot lang. Akong gisway-sway ang sunod, mura man sa mga 90% sa ako mga sakit-sakit sa una, nawa man, ako lang yung hinahinayag padayon. Pero nagi panahon, failure ko sa sleep, failure ko sa mobility, failure sa ko sa low carb. Labaw na fasting, fast eating. Abot ana, manakit din akong tudlo, manakit din akong tuhod, maingon din ko, ako din ma-check. So pag-create sad mo inyong kaugalingong Trinity, mag-create ba? For us to become successful, let us have our Trinity. Anong strength ba? Kaya ka naman kong union, makahatag nag-strength. Ligon, kaligon. Kumusta mga atong nasod karon? Ligon ba ang atong nasod o huyang? O kay wa man magkahiu sa tingali ang atong executive, ang atong legislative o ang atong judiciary. Mao na nga damagan tag ICC nga foreign institution di ta kapiog. Damagan tag Amerika di ta kapiog. Damagan tag China di ta kapiog. Bisan kay tingalig damagan tag Vietnam maglisod ta. Kay huyang ka ita. Mo nang dali kita mo compromise. Natanawa lang ko ng inyong mga panghuna-huna, labi nas mga working class nato. Tanawa inyong huna-huna. Nisalig ba mo nga ang Pilipinas makahatag og sufficient income o wa? Working class. Nisalig mo nga ang Pilipinas makahatag ninyo sa sufficient income? Nawa na tingog. Mao na, nagtrabaho ka sa Pilipinas, isip maestra, imbitaron ka sa UK, balhin dili. Balhin na yun. Trabaho ka o usa ka technician din sa or engineer din sa Pilipinas, imbitaron ka Japan, balhin dili. Nato na, sultin. Pari ka din sa Pilipinas, imbitaron ka US, balhin dili. Di ko balhin. Di ko mo balhin. Kaya naman, I find my strength here. Wasan mo klaro. Na siya. Find your strength. Daghan ang nagsulti. Gitabangan na siya og daot. Gitabangan na siya sa tanang hapit tanang sektor sa katilingban, pero nganong makasmile lang gyapon, wa gyud mo give in, nagpabiling ligon ang Vice Presidente Sara Duterte. Sa tanang tao sa Pilipinas, siya gyud gitabangan sa executive, gitabangan sa legislative. Ambot o ang judiciary. Kay nagkama siya mga kaso, mga pang-file nga kaso. So gitabangan sad ni apil pagdaot niya ang ubang mga katawhan. Gikan sa pagsugod niya lingkod pagka Vice Presidente hangtod karon siya maoy subject for persecution and destruction. Nagipangitaan yung paagi sa tanan nato mga Pilipino sa kapwa Pilipinos. Pero nganong makasmile pa man siya, nganong turti mangyapon niyang jaliha o imong tan-aon, wa man siya mo give up, naa na siya ay
strength. Og for sure, naa siya'y gibasihan nga triad in her life. Ambot lag unsa, just discover. Birthday maron ni BP Sara Duterte. Happy birthday sa atong Vice Presidente. Ambot, tudloy niya mi, Inday Sara, unsay imong strength, kay daghan kay karong nagdepresyon. Nasa'y daghang nagdepresyon sa executive department. Mga bati na kay gnaong, daghan na kay aibag. Nasa'y namurag nagdepresyon sa legislative department, na ukay na ron sila tungod aning umaabot nga Blue Ribbon Committee hearing. Daghan na kay diha. Magubot kay sila karon sa judiciary, murag linaw-linaw pagjutay. Wa magubot pero gitagaan na sad og kaso kadto si Senior Associate Justice Leonin naa sa siya kaso. Mura bagi question ba katong iyang salin man tinga ito. Okay mo biato na impeach ni former Chief Justice Corona ng salin. Karon sad giigo sa nilang Vice Presidente salin. Mga igsuon, find your strength, find your triad. And di ka maunsa sa mga external forces. Dili ka basta-basta nga katong Boy Scout pamisuna, nya maglungag mamingadto, himo dayong triad, nya bitayon kaldero, himong kuanan dire, maluto yun. Di man matumba, ari nimo iduot, tukod mang duha. Duot sa kadres pikas, tukod sa ring duha. Ana, mao na nga triad. Lingi ay mong tupad. Ing na kinsay imong laing duha. Mo na usay ang mga banay sa di na pwedeng usare asawa pa der ato gyud butangag laing duha. Adili ay ayaw sad ana makaguba na sa imong kana bang makapalig-on sa imong commitment ba sama sa pamilya. Unsa may triad sa pamilya, amahan, inahan ug anak. Lig-on gani ning tulo ang inyong pamilya bisan pagdauton, bisan pagdamagan lig-on na siya. Unsa may triad sa atong pagtuo, faith, hope, and love. Three great things. Ug naa lang na nimong faith, hope, and love, functional lang na sila, di yung ka ma-discourage. Unsa man say triad sa atong kanini ang pagsunod ni Kristo, deny yourself, take up your cross, and follow Jesus. Ang mga triad ni siya, nga nindot kayo, di yung ka mobiya ni Kristo, basta kabao ka sa self-denial, nga taking up of the cross, and follow Jesus. Nagi usamawaan di nakaganahan mo sunod ni Jesus. Nakaron, unsa man say triad sa atong parokya. Nasad, raffle ticket na sa ni padong. Ay, ato lang analyson ha. Unsa may hinungdan nga ang parokya mo lambo, nya dili ma-close. Daghan ra baro mga parokya sa kalibutan, labi na sa mga Spain, Amerika, Australia, nari pa doon kuno sa European countries, Germany, uban pa diha, Italy, nga sira o kaha nga mingaw. Ngano man, basig wa ma-develop ang triad. Unsa may basic components atong parokya, parish priest, sunod, councils and parishioners. Kung healthy ang relationship sa parish priest, sa iyang councils, finance council, parish pastoral council, youth council, construction council, mga engineers, architects, mga lawyers, mga council sa nato, sa legal council, tanan na councils, mga designers. Kung maayo lang relationship ani, nindot kayo. Unya, punan pagyus mga tao, parishioners. Di ba? Basta may lang mo muhog o kolekta, nya maayo mo contribute sa mga projects nato, di lang mo diha magpakabungol-bungol. Matuman dayon ang atong gipangandoy. Mana? Unsa may gipangandoy nato karon? Ang atong bell tower.
Kana gi-analyze na sa atong mga councils nga mga group of engineers and architects. Nya dayon ang atong adoration chapel gi-design sa atong council sa kunya gi-aproban na sa atong parish pastoral, parish finance council. Nya ang atong bag-ong CR ato sa nang gipangandoy aron di na kita maglisod diha ubos bell tower. Nya ang ato sa diyang atubangan ato na nang tangtangon ang iyang atop og dito sa babaw, ilisa na nato og mga ribulto, walk of apostles kay kana ron hazard kayo mahulgan ta ana wa ra ba na nato magamit no unya ang atong mga lingkuranan hapit na mga hugno gipangagay ay nagmayo ato sa nang ilisan nya kining mao mga proyekto mahimo ni siyang matuman basta magkahiusa ta sa usa ka project nga mao ang raffle ticket. Anha ta diha maghiusa ang pari mo initiate unsaon na siya mo na sige kog baligya ako may initiator unya ang council mo tabang sa baligya kamong mga parishioners mamalit sad ta isip mga parishioner ako sa nahibaw naman kong parishioner diri palit sad ko hilingay mong tupad na pila na ginapalit nimo. Tingnan. Nya hangtod kanus aka kutob mo palit. Hangtod pa ni July 25. So tag 200 pesos. Nya natay 20 slot challenge o 20 raffle ticket challenge nga tag 100 tickets tag 20,000 usa ka stub, one stub challenge. Nya pila na maroy atong halin. Kay ako may inyong initiator. Ako sa tig-inform. Gamay pa kay taghalin. 17,382 pa ka tickets. Pero ato lang yapong pakpakan ang atong namalit. Ang atong target, mga 200,000 ka tickets. Atong target. So napatay kuwang ang mga 183,000 tickets. Unya, kung nagsunod mo sa akong YouTube channel, kaning Padre Siano Ubod. Ug nagsige mog sunod ani, doon na niron siya ay 293,000 ka subscribers. Ug magsige mog view, like, share ug subscribe. Nya kamong nakadungog online og territorial parishioners, mo palit mog tag sa ka ticket sa ato pakarong simanahan na atay 293,000 ka tickets. Nya ang atong ikinahanglan 183,000 tickets. Musobra pa tingali og 100 kapin 1,000 ka tickets. Kana kung mo function lang ang atong muangkon ta nga part ta ani. Muangkon ba mo nga part mo aning atong project? Ug unsa may inyong role? Ang pagtampo. Ako sad moangkon sa ko nga part ko aning maong project unsa may akong role ang inyong gihatag nga kwarta ato yung gamiton sa proyekto ako may tig-manage ana nya ang councils moangkon sa sila nga part ani ilas ang i-check and balance ang akong gibuhat ang akong mga decisions nya kung magkahiusa ta ani mulambo ang atong parokyan mao sad na ang atong nasod check and balances aning executive, legislative o judiciary. Pero mag-unay silang away diha, mag-unay silang away, magdinautay sila, mapiang ang three branches, mahugno ang atong nasod. Dili sila mo'y mahugno ang atong nasod. Mao na siya'y atong iampo. Iampo nato nga mohunong na sila aning impeachment nga way kapuslanan. Tubagon unta ang trillions nga nawa trillions of pesos nawa mo nay dakong kadaot sa atong nasod ang kawat tubagon unta kining drugas nga nikuyanap na sad karon tubagon unta kining inflation tubagon unta kining unemployment sa ato rong nasod nga giatubang kada mao'y atubangon dili nang impeachment kamay na makadaot pagid na sa branch of government dili nang pagpangita tingali ni Bato de la Rosa nga 225,000 law enforcers mangita
Pero wa ni suguang 225,000 pagpangita sa mga malita nga gisulti sa Saldico, ni sulti ni Gutisa, gisulti sa 18 Maris. Haron pangitaon unta to i-retrieve nato o ibalik nato sa atong nasod kay kwarta to sa atong nasod, kwarta to sa mga magbubuhis, kwarta to sa gobyerno. Mao na atong pangitaon adto manon mangita aron dili makatambong sa meeting dito na nasad karoy ingon ang minority siging atake sa mag-ong majority sa Senate kay ilisan jud nila. Kana na lang yun makaayo na to gaunay mong pinahitay diha. Matud pa ni Kristo, ang mag-unay away mahugno. Kung ang pamilya mag-unay away mahugno. Maguba ang triad sa papa, sa mama ug sa anak. Kung ang atong nasod mag-unay away, ang legislative, ang executive ug ang judiciary departments mag-away mahugno atong nasod. Musugot ba mo nga mahugno atong nasod? Please love our country. Follow our Holy Trinity. Unsa may dugo nga naglatay diha sa atong Holy Trinity, usara gyud, love. Sige, lingyay mong tupad. Ingna, I love you forever. Manindog na ta. Mga igsoon, ipadayag nato nga mahigugmaon ang atong pagtuo. Nagattuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato sa iyang kaluwasan ug gahom. Busa mapaubsanon kitang moingon, hiusaha kami Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang simbahan pinaagi sa iyang kamanggiluyon, ipadayag niya ngadto sa tanan ang gugma sa Amahan, alang sa anak, diha sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang tanang Kristohanon, maghiusa aron ang ilang kahiusahan, mupadayag sa hingpit nga katilingban sa Amahan, sa anak ug sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang atong nasudnong pangagamhanan, mupakita pagtagad sa tanang lungsuranon, ilabi na sa minoriya, nga lahig kultura, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pag-atiman sa usag-usag, ang atong Kristohanong katilingban, mamahimong makitang ilhanan sa gugma sa Amahan, sa anak ug sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto,
nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo Hiusaha kami, Ginoo. nga ang mga nangamatay makaambit na ni anang walay katapusang pag-inambitay sa gugma, tali sa amahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo Hiusaha kami, Ginoo. Makagagahom o mahigugmaon nga Dios, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Santo sa Ginoong Dios namo, pinaagi sa pagsangpit sa imong ngalan, kining mga halad sa among pag-alagad, ug pinaagi niini himua kami nga tunhay gayod nga gasa alang kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo mao'y usa ka Dios, usa ka Ginoo, dili sa kausa sa persona kundili sa Trinidad sa usa ka kinaiya. Kay ang gituuhan gud namo mahitungod sa imong himaya nga gipahayag nimo, mauusab ang gituuhan namo mahitungod sa imong anak ug sa walay kalainan mahitungod sa Espiritu Santo, aron sa pagpahayag namo sa matuod ug walay kinutubang pagka-Dios, simbahon namo ang tulo ka nagkalain-laing persona ug ang kausa sa ilang kinaiya,
ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidayeg sa mga anghel ug mga arkanghel, ingon man sa mga kerubin ug mga serapin, nga sa walay hunong nagatuaw matag adlaw sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan,
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagakom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Makaayo unta namo sa lawas og kalag Ginoong Dios namo ang pagdawat niining sakramento ug ang pag-ila sa Santissima Trinidad ug sa ulusahong kahiusa sa tag sa kapersona pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine unity, Diyos nung kahiusa. Niya ato ning pangitaon ang atong triad, ang atong Trinity. Ako sa akong pagkapari, ang akong gibarugan nga Trinity kanang triple A, Ampo, Alagad, Antos. Niya nakahatag na nako og kalig-on isipari. Magsigi kog Ampo, magsigi kog Alagad, niya magsigi kog Antos. Atong tawagon ang atong mga kabataan. Ari mo diri sa tubangan kay tagaan mo sa special blessing. 10 years old and below. Please come forward. Nga atong pasalamatan ang nialagad nato karon, ang ato dias gawas, mga pimag, ang atong Eucharistic lay ministers, ushers and usherettes, atong love offering assistants, atong mga sacristans, parish personnel, atong mga IT, SOCOM, lectors, salmista, ang atong choir, ang Couples for Christ choir, o ang nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Ramon o Mrs. Sonia Amor and family. Kanilang tanan, masipang pakpak pasalamat. Ato nang i-extend ang atong mga kamot ngadto sa atong mga children para sa blessing. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadaig kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila diha sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nag-alima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Jesucristong among Ginoo. Amen. Amahan namo, Wala ka sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga pasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay, tinunuan wasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa babay nga tanan, o bulahan sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Berhin sa pilar, Iampo mo kami. atong pakpakan atong mga children. Salamat kayo. Balik na mo sa inyong gilingkuran. Niya ato sang pasalamatan ang atong mga namalit sa atong mga tickets. Salamat kayo. Padayon tagpalit. Unsaon to pagpalit og tickets? Una, diha sa atong gawas na adihay mga lamisa sa ato sang opisina, pwede mo palit. Pwede sad sa mga tao nga nagsuroy karog mga tickets nato dinhi to as mga kasilinganan sa mga opisina o sa mga eskwelahan, mga kapilya. Pwede sad sa atong online, kaning atong bank accounts, GCash accounts, o kwarta padala.
tanawa lagi din sa atong screen nga mao ni inyong gamiton, wa gani aning atong screen karon, ayaw lang sa nagamita kay masaag inyong kwarta. Salamat kaayo. Unya ang ato di ang pagpangonpirma, padayon tang mangimbital, susiha ang inyong mga silingan, inyong mga apo og nakonpirmahan na ba na 12 years old pataas. Karong July 17 ang atong pagpangonpirma, nya ang last day sa atong pagregister July 10. Ang ato sang mass wedding karong July 18, ato man tong gididline karon unta to May 31, pero ningon mga atong FLM nga pwede pa kuno og next week, next Sunday. So i-extend nato hangtod karong sunod Domingo. So last day na lang gina sunod Domingo, i-close na nato na apatay mga 39 ka slots nga available sa mass wedding. Libre ni tanan ha. Nya ang atong kanini ang mga projects dinhi ato gining tabangan kay nangandoy ta nga inigpista nato puhon, mahanay-hanay na unta ni ang nagtrabaho karon mao diha sa bell tower, ang atong adoration chapel, ang atong CR, ang kanang diha sa Buta Pomero mao gina rin naguna nya atong iyampo luwas ang magtrabaho nya sige lang gid mo og hatag taghatag sa atong participation. Unsa toy atong triad dinhi sa atong parokya nga kinahanglan mo function, ang parish priest, ang councils ug ang parishioners. Lingay mong tupad ing na parishioner ka. Nya parishioner gani ang role magsigig hatag. Nya og council magsigig advice, check and balance, og pare magsigi og project og mga bag-ong mga kalambuan. Ana ha? Og kanindotay ang atong paghigugmaay. Munindot niya atong parokya. Salamat di ay sad kaayo sa malampuson nga Santa Cruza nato kagabi. Pakpaka nato ang tanan natong working committees ug ang tanang mga sagalas ug mga rayna nga ni-apil. Nindot kayo ang amo simple, memorable, beautiful ang event kagabi, kagahapon. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug kahiusa ni Kristo. Salamat sa Dios. Kadtong mosimba sa sunod nga misa, ayaw sag sulod kay manglimpyo pata. Salamat.